Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mahayong adlaw. Ani ano usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. September 5, 2025. Viernes, 22nd week in ordinary time. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 5, versikulo 33 ngadto sa 38, naghisgot sa pangutana mahitungod sa pagpuasa nga nagkanayon. Ug niingon sila kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an nangaon og nanginom. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisugginlan usab sila ni Hesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti o ang gitapak dili mubagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sulanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit, ug unya madaot ang sulanan ug mausik. Mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bag-ong bino mo'y isulod sa bag-ong sulanan. Pamalandong. Gipangutana si Jesus kung anong wala man magpuasa ang iyang disipulo. Iya kining gitubag gamit ang talinghaga, metaphors, nga ang bagbino nagkinahanglan og bag-ong panit nga sudlanan. Ug sa kalipay sa kumbira sa kasal nga panahon na sa pagsaunog o pagmaya, dili pagbangutan. Para mapasabot nga ang mga kalipay sa iyang presensya o gingharian, dili angay sa daan nga mga batasan sa relihiyon o tradisyon sa pagpuasa. Ang bag-ong bino nagarepresentar sa bag-ong mga pagtulunan, grasya o bag-ong saad nga gidala ni Kristo. O ang daan nga panit sa bino nagrepresentar sa atong daan nga kinaiya ug batasan nga puno sa sala. Ang pamalandong nagtawag sa mga magtutuo sa pagdawat sa kabag-uhan o kausaban pinaagi ni Kristo sa ilang kinabuhi, imbis sa daan nga tradisyon o batasan. Ang presensya sa pamanhunon nga nagsimbolo ni Hesus naghatag kasadya aron ang iyang mga disipulo dili sa magpuasa ni ining malipayon nga okasyon. Sa kinatibuk-an, si Jesus wala nagsalikway sa pagpuasa. Matod pa niya, dili sa karon, apan sa ulahi na lang. O ang ubang mga tradisyon dili na angay, subay sa iyang bag-ong mensahe. Gikinahanglan na ang bag-ong huna-huna. Gipahayag ni Jesus sa mga magtutuo nga abli sila sa ilang kaugalingon sa bag-ong alak sa Ebanghelyo na mubag-o kanila sa hingpit o dili lang sa usa ka bahin sa ilang kinabuhi. Ang pagsinati og bag-ong kinabuhi diha ni Kristo nagkinahanglan kini og dakong pagbag-o sa matag individual. Usa ka radikal nga pagkausab og hingpit nga magpakabuhi sa iyang mga pagtulunan. Ang mensahe nag-awhag kanato sa pagpuyo sa karon nga panahon diha sa presensya ni Kristo ug sa kalipay sa iyang gingharian.
Ang kinatibuk-an nga ideya mao nga ang bag-ong espirituhanong kasinatian sama sa pagpakigtagbo sa buhing Kristo nagkinahanglan og bag-ong espirituhanong pamaagi. Ang mensahe nagpunting sa pagbag-o o sunod sa kasing-kasing nga gihatag ni Kristo, hindi sa pisikal na pagpuasa. Ang punto ni Jesus dili ibahin sa pagpahunong sa pagpuasa, apan bahin sa pag-ila sa talagsaon nga panahon sa kalipay o pagsaulog nga moabot uban sa pagtambong ni Jesus ang pamanhunon. Ang mensahe nag-awhag kanato nga magbaton og abli nga kasing-kasing sa mga bag-ong butang nga ginabuhat sa Dios. Ang bag-ong pino mao ang grasya sa Dios o ang makapausab nga kasinatian ni Kristo dili gayud mahimong isunod sa karaang istruktura. Kay ang pagpugos sa karaan nga mga pamaagi makababag sa pagdawat sa bag-ong espirituhanong kinabuhi. Ang leksyon na ini mao nga sa atong pag-atubang sa buhi ug aktibong buhat sa Ginoo kinahanglan andam kita nga mubuhi sa mga karaan nga wala na sa panahon ug dawato nato ang bag-ong espirituhanong kahigayunan nga gitanyag ni Jesus. Personally, ania kanako ang paglaom nga ang Ginoo adunay nindot nga gitagana alang kanako. Apan kinahanglan nga mangandam ko alang sa iyang tubag sa akong mga pag-ampo. Kay gusto niya nga andam ko sa pagdawat sa mga kabag-uhan na moabot nganhi kanako. Kay basin nahimo na kong kampante sa akong kinabuhi ug wala na ko magpaabot pa sa mas nindot nga mga plano sa Ginoo. Mao nga dili na ko saligan kung unsa ang akong kahimtang karon. Dili na ko tugutan nga ang mga kalibutanong butang mubira kanako palayo sa mga saad sa Dios. Diha sa pagampo, paningkamutan nako ang kabag-uhan sa akong kaugalingon uban sa panabang sa balaang espiritu sa Dios o sa katapusan. Igsuon, gisulod ba nimo ang bag-ong bino sa ebanghelyo ngadto sa imong naandang hunahuna og pamatasan? Abli ka ba sa espiritu ni Kristo na muusab kanimo ngadto sa bag-ong kinabuhi? Unsaon nimo sa pagbaton sa bag-ong kasing-kasing ug panghuna-huna aron mo dawat sa bag-ong kinabuhi nga gihatag ni Kristo? Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.